Matud pa nila unsa kuno ang adlaw ipapahulay ni Jesus Christ ug sa mga apostoles sumala sa balaang kasulatan. Adlaw nga Sabado ba o adlaw nga Domingo? Daghigingon nga ang adlaw Sabado kuno. Daghang pagiingon nga adlaw Domingo. So, atong basahon mga kagalaan sa balaang kasulatan. Kay kining balaang kasulatan muni ang pulong sa Ginoo. Muni ato ang gisunod, muni giya nato. Kung sa kuan pa na mga kagalaan, dalan nga itong gisubay, mapa nato na siya ang Biblia. So dirita mga kagalaan magbis dilita sa mga dungog-dungog nato. Kinahanglan tun-an nato ang pulong sa Ginoo nga na dinhi sa balaang kasulatan. Karong panahon na mga kagalaan ang bakak ni Satanas gakaylap. Matod nila ang adlaw igpapahulay giwagtang na nga mao ang Sabado o Domingo na daw. Umatod pa nila. Unsa kana katinud man kagalaan? Nagpabilin pa ba ang adlaw ipapahulay sa Ginoo ato kanang tun-an pinaagi o pinasubay sa balaang kasulatan? Dinhi man kagalaan sa Hebrehanon 4 bersikulo 9 hangtod 10 giingon diri man kagalaan na atong basahon. Busa nagpabilin pa ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tawo sa Dios. Kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga buhat. So unsa kuno makiglan? Na aduna pay ipapahulay ang Dios nga ginagpabilin pa mga kiglan. Sa unsay inana makiglan? Kung mosunod ta sa kapahulayan sa Dios, muundang ta sama sa pagpahulay sa Dios. Asa man din nato mabasa makigalaan nga ang Dios miundang sa iyang pagpamuhat? Asa man nato mabasa? Basahon nato makigalaan sa Genesis 2 bersikulo 2 ug 3. So nakita ang ginato itong mga kagalaan no? Nga ang ipapahulay sa Ginoo nagpabilin pa. Ug ang ipapahulay sa Ginoo daw muundang ta, mupahulay ta sama sa gibuhat sa Ginoo. Nga niundang siya mga buhat ug nagpahulay siya unsa man kanang adlaw. Sa Genesis 2 bersikulo 2 ug 3 giingon diri mga kagalaan no? Ug sa adlaw nga ikapito apo sa Dios ang iyang gihimo ug nagpahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang nga buhat nga iyang nihimo o gipa nalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya o gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat sa og nahimo sa Dios. Nipahulay ang Dios mga kagalaan unsa adlaw? Adlaw nga ikapito. So klaro kayo, ang adlaw nga ikapito mga kagalaan gipanalanginan sa Dios, gipahulayan niya o gibalaan niya. Pinakalahi gining adlaw mga kagalaan kining aling papulay dili ni sa Hudiyo, dili ni sa bisan kinsa nga mga katawan kun dili iya ni nga sugo sa Dios, dili ni balaod sa Hudiyo, sugo ni sa Dios ngadto sa tawo. Atong basahan mga kagalaan sa Marcos 2 bersikulo 27 ug 28 giingon dinhi. Og si Jesus ningon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Klaro kayo mga kagalaan no? Sa Marcos 2:27 ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tawo. Klaro kayo. Dili ang tawo alang sa adlaw nga ipapahulay. Busa ang anak sa tawo agalon kang bisan kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga ipapahulay. So, ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tawo. Walay gingan makikalaan, walay istorya nga unsa nga klase. Hudiyo ba? Unsang klase magiglan kundi tawo ang gihatagan sa Ginoo sa adlaw nga ipapahulay. So unsa ang adlaw nga ipapahulay mga kagalaan? Ang adlaw nga ipapahulay mao ang sumala sa Genesis 2 bersikulo 2 ug 3 mao ang ikapitong adlaw. So dinhi mga kagalaan atong tunan unsang adlaw ang ikapitong adlaw sa semana. Ang Biblia gingon siya nga ang adlaw nga ipapahulay mao ang ikapito nga adlaw. So, unsang adlaw ang ikapito nga adlaw sumala sa balaang kasulatan? Ang balaang kasulatan makigalaan gahisgot og unang adlaw sa semana. Ato ning tun-an unsa ang unang adlaw sa semana? Dinhi sa Mateo 28:1 mga kagalaan gaingon dinhi og sa paghilabay na sa adlaw nga ipapahulay. Kini nga panghitabo mga kagalaan muni ang time sa pagkamatay ni Kristo o pagkabanhaw niya. Ang balaang kasulatan gahisgot og adlaw diri makiglan, unang adlaw sa semana. Sabay atong balik ko makiglan 28:1 sa Mateo ingon dinhi og sa paghilabay na sa adlaw nga ipapahulay si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria
niadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Katuning time ang kigalaan sa pagkabanaw ni Jesus Christ. So, si Maria Magdalena aning panahon na makigalaan sa unang adlaw sa semana, niadto sila sa lubnganan. Ngano niadto man sila makigalaan? Ngano niadto sila makigalaan? Niadto sila tungod kay nisugat sila aning adlaw nga mao ang unang adlaw sa semana nga si Jesus Christ nabanhaw. Ug sa pagkabanhaw niya sa kaadlawon sa naunang adlaw sa semana. Noon sa adlaw kuno, si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Ug kining adlaw mga kigalaan sayod ang tibuok kalibutan nga mao kini ang adlaw nga Domingo. Ang balaang kasulatan mga kigalaan nagisgot diha sa Lucas 23 bersikulo 53 hangtod 56 mga kigalaan. Duha ka adlaw ang gisgutan diha, si Kristo gilansang sa cross. Sunod si Kristo gilubong, gipahimutang sa lubnganan kay namatay siya. Adlaw Sabado nipahulay siya na sa lubnganan. Pagka Mateo 24:1 Lucas 24:1 siya nasa lubnganan ng kigalaan og na banhaw niining adlaw. Tulo ka adlaw gilansang sa cross, nasa lubnganan og nabanhaw si Kristo. So nabanhaw si Kristo man kigalaan tibuok kalibutan na sayod ta nga nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Bisan sa kalendar niya man kigalaan dili nato malimon. Klaro atong kalendar. Ang unang adlaw sa semana nakasulat diya Domingo gyud. Di gyud na maotro man kigalaan. Gikan pa sa unang panahon ang adlaw wala na wala. Ang cycle dingon ta nga wala pa may pangalan nga sa unang panahon wala pay Lunes, wala pay Domingo, Lunes, Martes, unsa pa mga pangalan sa adlaw diya magigalaan. Bisan pa mga kagilaan o kigsonan wala na wala. Nagpabilin ang weekly cycle. Ang isa ka semana adunay 7 ka adlaw. Ug dunay unang adlaw sa semana unsa na adlaw magigalaan. Muuna ang Domingo, diin nabanhaw si Kristo. Mateo 28:1, Marcos 16:1, padulong sa 9 may kigalaan. Nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana. The first day of the week is Sunday. Diin si Kristo nabanhaw. So, atong kwentahon may kigalaan. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang Sabado mao ang ikapitong adlaw sumala sa balang kasulatan mga kigalaan, di malimod. Moingon tag dili na mao nganong pagka Domingo mga kigalaan musugat man ta ni Kristo kay nabanhaw siya sa mga adlaw Domingo. Di ba? Hunahunaan ni mga kigalaan ug kigsunan nga ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo ug ang ikapito nga mao ang adlaw ipapahulay mao ang Sabado. So mga kigalaan pilion nato. Asa atong pilion, Sabado ba o Domingo? Ang Sabado iya sa Dios nga mao ang ikapito sumala sa Exodo 28 hangtod 11 nga balaanon mo ang adlaw papahulay no kay kana siya mo'y timaan kanang adlaw gihimo sa Ginoo ang langit ug ang yuta ug nipahulay siya sa ikapito. Dios ang naghatag ng kigalaan. So muna karon kung nakabati ka ni ato ang mensahe mga kigalaan, hinuktok ninyo, tuon ninyo og makigalaan ang panahon nato jutay na.